の虜になってしまえばきっとこの夏Ang tulang ito ay pinamagatang gikapoy nako. Kay gikapoy nako niya, di nako kaya. Ang sulat na ito ay Bisaya version. Kay Bisaya mambut ko. Gikapoy nako. Dili ko ganahan gikapoy nako. Makatulog ba ko kanang tulog na dili kamata hangtod sa hangtod. Kanang tulog na wala nagsugot. Gikapoy kaayo ko. Gikapoy nako masakitan. Gikapoy nako nga bibiyaan. Gikapoy nako nga gibaliwala ra. Gikapoy nako sa paghilak. Gikapoy nako sa tanan. Kanus-a mo abot ang adlaw nga nasinati nako nga kahinungdanon. Gusto nako masinati ang malipayon, ang pamati nga walay problema. Gusto nakong hisgutan ang pulong chiling ra. Maura ka na ang akong pangutana. Gusto na ako masinati ang mga buta nga wala pa mahimo. Unsa man ang imong gibati sa imong pagsurisuroy. Unsa man ang gibati nga libre. Gikapoy na ko. Gikapoy na ko sa kinabuhi kong mauna. Gusto na ako tapuson ang akong istorya. Gikapoy na ko. Gikapoy na ko makadungog sa imong mga sermon. Kesyo ganyan. Kesyo ganto, wala ako'y nabuhat nga makaturangong alang kanimo. Gikapoy nako nga wala ko gisultian. Gikapoy nako nga wala'y hinungdan. Bisan pa kanus ako maihap. Kanus ako mahimong hinungdanon. Gikapoy ako makahigala sa mga tao nga 100% nga plastic. Ang tipo sa imong atubangan hapit kaayo. Apan paglingi kong gisulti ka sa mga tao. Sa diha nga siya mipahiyom sa imong atubangan. Apan, sa imong paglingi gitanaw ko ikaw, ingon sa usaka. Gikapoy nako, dili nako gusto ang kalibutan. Ang makasulti ka nimo nga dili siya gusto sa yuta. Sa imong unahuna, ganahan ba ang yuta kanimo? Gikapoy nako, gusto ko magpahuway. Gusto kong muhigda sa humuputi nga kahon. Nga gitawag nila nga lungon. Gikapoy nako sa pagtapos sa nahabilin kong mga adlaw sa kalibutan. Ug niining mga adlawa, gusto lang nako nga magmalipayon, maglipay ug dili magunahuna nga problema. Gikapoy, nagkaayo ko.